usa. No? Ang pangutana karon, ingon niya sa kasulatan, ingon niya Apostol Pablo, iisip nako nga mapagantos kini panahon na karon dili nako si tandi sa himaya kay padayag ra unya kanato. O sa man butanga. Kaya ang tibuok kabuhatan nagpaabot nga mahinamon sa pagpadayag sa mga anak sa Dios. So, di man nato ang gitagaan o dato kayong dedikasyon sa pulos Ginoo, mga anak sa Dios. Oh, katong yung mga anak sa Dios, ang giplastaran og butang nga dili gyud ikatumba sa butang nga naa sa yuta. Oh, ingon sa pulos Ginoo, ang kabuhatan ay lalom sa kagawangan. Dili tungod mo sa kagalingong pagbuot nini, kundi tungod sa pagbuot niya nga mao ang nagpahimutan nini ilalom sa paglaban. No? Diri pa lang ang impormasyon mabasa masabot na nato nga ang kalibutan dili nagpasabot nga tungod kay daghan bitaw kay kalamidad, daghan na kay problema sa kalibutan. Ingon pa sa explanation sa mga kalibutan tungod na sa buhat sa tao. Tungod na sa buhat sa tao, ano nangyari ang dagat sa panahon. Pero ang kasulatan, ato nabasa din ang kabuhatan ay lalo sa kakawangan. O sa gisulti, dili tungod sa kagalingong pagbuot nini, kundi tungod sa pagbuot niya nga mao nagpahimutang nini. No? Ang Dios may tagiya sa kalibutan at pasabot. Nga no, ang dagat sa kalibutan karon is dili na ito pasabot. Ilisi mong mic. No, bukod bali sa tao. Kundi ingon sa pulos buhat. Pareha ng sapatos pa karon, pag maabot niya ang expiration, wala to nagigamit ha, kaya ito gitaguan kay nindot kay na siya nga brand. Pero tanaw pag maabot ang expiration, makihalat na mangliti na siya. Kaya niabot niya ang expiration. Ang atong gipuyan nga kalibutan is nagkaduol na ang kapanahon. Nga kini siya ma-expire. Mabitaw ang Biblia